Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Ilyong Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Louie, 50 anyos, ug single, way anak, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta nga akong napalit, tupad sa yuta nga napalit sad sa akong amahan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Louie, dili ka interesado nga mopalit ang yuta. Ha? Oy, saon sad ni Louie ang yuta, Ben. Ngawa man ay pamilya. Ulitaw pa man na niya, way anak. Investment, kay ngano. Pero may bagutag maayong lawas. Mabot ang panahon nga dili na ta magkatrabaho. Og mas may nang may ma-investa nga mag-generate og income kung maabot ng panahon nga dili na ta maka-income gikan sa atong pagpanarbaho. Oh, okay man ko ana pa. Kaya nga naman di ay. Ang sikmit ko na akong yuta ibaligya. Nya sayang man kaayo. Kay barato ra ang pagkabaligya sa yuta sa usa ka byuda. Og hinahinay na niya og pamaligya ang iyang yuta karon nga tiguang na siya. Unya, unsa may paagi ana pa? Kas yun? Pwede ra pud kuan kining datadatahan. Kana ako abitaw 700 square meters man na. Naimpas mas kadugayan. Ay limot-limutan lang gud. Oh, sige pa. Maayo na kay data-data ra di ay. Ako'y palit anang sikbit ngayon ta pa. $900 square meters ng sikbit sa yuta sa imong amahan dong, Louie. Og tag 1,000 pesos ang per square meter ni ana. Okay ka, ana? Oo nang. Data-data man ka. Oo, good. Kay kaila baya ming papa nimo. Tungod anang lunasab nga iyang napalit nako. Maayo hinuon nga ikaw rang anak ni Ben ang makapalit, ana. Kay sumpay ra unya mo yuta sa imong amahan. Oo nang, sige. Unya nang. Unsa may paagi? Ang buot kong ipasabot kung kilalan pa bang may muper maglain sa imong pagbaligaan ng yuta adrin ako. Example, ang imong mga anak ba? Ay, wa na oy. Dili na kinahanglan ang perma sa akong mga anak. Kay dili man na conjugal property namo sa akong bana. Mao ba? Na, sige nang. Ako'y palit anang lunaa nga sikbit ra sab sa yuta sa akong amahan. Peloy, auto ta, inom ta. Paasa ko ba eh? Overtime ko karon. Gusto mo tao ka, Peloy, eh. Kabantay ko niyo ba? Murag naning lamang kayo mag-overtime. Huwag ta kay gibuhi. Single mo ka. Tabla pa man mo daghang anak kag gibuhi, ano, eh. Ang ako din kagalingon, bay. Ay, hindi mo tingani ka og hang out uban namong imong barkada. Sigil kag pas. Agoy. Murag magbinyo man tingali ka, bay. Nya kisabay palarag babae, bay. Yung minyuan. Minyo ba, oy? Wa, magalit tayo uyab. Nga, alam lagi ka. Pero maghuam sa mga kasaba ron. May gibayra rin tao kong yuta, bay, oy. Yuta? Oo, bay. Na-realize po na ako ba nga bisa og single pa ko. Apan dili hangtod sa hangtod kung magpuyo ko uban sa akong mga ginikanan. May luna ang akong mga ginikanan pero mas maayo yung nangato. Mo ba? Pero pagandam lagi na mo, kung minyo na ka. Kung may babae nga musugot pa na ako, bay. Siyang bahay na masugot taon ni mo, nga huwag mo kayo paguyaban. Maabot lagi ng panahon na, bay. Lisod na kung masayop unya tagpili. Grabe. Si mong pagidaron, masayop kang pili. Mao ganin ang tarungo na tong pili, bay. Kay uwaw kaayo nga masayop ta sa atong desisyon. Nga sasama na ko nga may edad na. Hanggaw. Kumusta ang gidata-datahan nimong yuta? Okay raman ma. Kutas lang dito bayad.
Pero usahay, pasobraan ako sa gikasabutan namong kantidad nga idata na ko matagbuwan. Aron, dali lang maimpas. Kay, naginamhinam na kong maako na jud ang maong yuta, ma. Og hinaot, ngawa lang untay mga isyo ng yuta, Louie. Ha? Kaya nga man ma? May mga pagduda ka ng yuta, ah? Ha? Ma? Tuig 2013 nga nakapalit ang akong amahan og yuta ani nga byuda. 700 square meters ang napalit sa akong amahan. May gipirmahan silang deed of sale pagkaimpas na sa yuta. Pag tuig 2016, ni-desisyon sab ko nga palito ng yuta sumpay sa yuta sa akong amahan. 900 square meters ang gidak-on ug tag 1,000 per square meter ang presyo. Gi-installment nako sa pagbayad hangtod nga na fully paid nako sa tuig 2018. Tuig 2020 sa buwan sa Pebrero, niadto ko sa abogado nga nagnotaray sa yuta sa akong amahan kay magpa-deed of sale unta ko sa napalit pud nako nga yuta. Apan, pakyas ko sa pagpanotaryo. Unya, Kaya nga naman ko, no? kinahanglan pa ko na kong modul og geodetic engineer ma. Aron mo imo survey sa yuta. Ha? Ingon ba sa anak ng papa ma? Uy, wa ko maibaw. Huwag yun anak, basta sa imong papa. Oh. Ano mo dayon, sa may problema? Ay, nay, anak ni mo ay, nagka-problema sa yuta nga iyang napalit. Kaya nga naman, Loy. Didto ko sa giingon nimong abogado pa nga mao'y nagnotaryo sa imong napalit nga yuta sa byuda. Pero pakyas ko sa akong tuyo. Kinahanglan pa kuno kong modul og geodetic engineer. May uba? Ingon ba sab niya ang imo pa? Hindi man. Ninotaryo naman siya. Unya, nganong gilisod-lisod lagi ko gani nga kuha? Oh, kung maon na, Louie, sundan na lang ang gitambag sa abogado. Doon na lang og geodetic engineer aron matunhay ka ang imong problema. Ma. Niya na ang imong mga papeles sa imong yuta, sir. Ang deed of sale, diin niya dinhi ang pangan sa byuda as vendor ug ang imong pangan as vendi. Ug niya duha ka pangan as witness. Nya, dili na kinahanglan og pirma sa mga anak sa byuda, sir. Dili na. Kay dili maga ni conjugal property. Mao'y ingon sa byuda namo, sir. Na sige. Okay na sir. Pwede na nimong mapanotaryuhan og abogado. Salamat, sir. Salamat taon nga okay na imong pagpanag-iya sa imong yuta nga napalit, Louie. Mao lagi ma. Abi na kung unsa na tong problema ha. Og pwede na kuno kong musugod og bayad sa buwis aning yuta sa munisipyo ma. O nala, sige. Tultula na ang pagbayad sa buhis anang imong yuta nga napalit. Wa man ang panganas giingon mong biyuda na maoy tag-iya ninyo taa, sir? Ha? Iyaman ko ning yuta ma'am. Dili pa kay ang nakabutang go diri Republic of the Philippines pay tag-iya ninyo taa. Unsa? Matod sa byuda, kining yutaan nabko kuno ni. Nga sa unang panahon nga dili pa daghan ang tao, nag-akon-angkon na sila og yuta. Ug karon nga tiguwang na siya, iyan ang gipangbaligya ang iyang yuta. Ug dili kini titulado. Ug ako na lang kuno ang magpatitulo ani, ingon ang byuda. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man dining mga yuta nga gitawag nilag nabko? Dili diay ni gipanag-iya og tao. Kay matod sa munisipyo,
Republic of the Philippines pa kuno'y tagiyaan eh. Pero nganon akaangkon man ani ang byuda suod sa dugay na nga panahon. Ikaduhang pangutana. Ang akong amahan ug ako nikapalit og yuta aning byuda ha. 700 square meters akang papa ug 900 square meters ang akuha. Nga tag 1 ki ang per square meter. Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron makaangkon og legal papers aning yuta? Ikatulong pangutana. Unsa may buhaton nako aron makaangkon kog klarong deed of sale og titulo aning akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos. Nahadlok ko nga mawa na ako ning yuta sa akong mga kamot. Kay wa jud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale og titulo og tax. Ikaupat og katapusan. Ang akong amahan nahadlok sab kay sumpay ra man kining yuta nga napalit niya ug ang akong napalit. Pero nakakuha siya og deed of sale nga nanotarize sa abogado. Safety na ba ang bahin sa akong amahan nga Republic of the Philippines pa man ang tagiya ini? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Louie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, punto medikal, personal. Wali ko ilabot sa medikal. Punto legal, personal, behavioral. Mga problema ninyo sa inyong kinabuhi. Kinsay na ay mga problema sa ilang kaminyoon, karelasyon, sa ilang mga kontrata, mga gikasabutan, problema sa ilang pagpanrabaho, problema sa ilang mga legal, nga mga dokumento, sa ilang kapuyo, sa ilang higala, sa ilang crash. Unsa pa ninyo mga problema din ha, ipadagi na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga. Hini ang akong suliran. Official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga punto medikal nga mga pangutana nato na agihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag ug tubag anang inyong mga medikal nga pangutana. Letter sender nato karong adlaw taga Davao City ato ang tawgon sa pangalan nga si Loy. Si Loy ning suwat ni kabahin sa yuta nga napalit sa usa ka byuda. Republic of the Philippines pa ang tag-iya agoy. Ang kinsa ni niya gipalit. Unang pangutana, unsa man diining mga yuta nga gitawag nila og NAVCO? Dili di ay ni gipanag-iya og taw? Kay matud pa sa munisipyo Republic of the Philippines kuno ang tag-iya. Pero nganong naangkon man ni ang byuda sulod sa nganong kuno naangkon kuno nis byuda sulod sa dugay na nga panahon. Ang kanang mga what do you call this? Republic of the Philippines nga title ba, meaning to say ang tag-iya ana ang gobyerno, no? Naglibog ko unsa gani ning NAVCO ato ning tan-awon be. Unsay meaning aning NAVCO kay murang Navy man siguro, dili ko sure ha. Be, atong i-check because ang kaning mga yuta basta nakabutang gani nag Republic of the Philippines, okay? Ang pasabot ana regardless of kung sa meaning aning NAVCO, dili kay ko familiar kay murang sa Mindanao ra ni siya nga organization, but basta nakabutang ana Republic of the Philippines government ang tag-iya and most likely dili na siya alienable o disposable. Naamang duha ka klase nga yuta ang pwede mabaligya, alienable o disposable ug kanang mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno nga dili pwede mabaligya. Kay ang tag-iya national government or Republic of the Philippines, no? So malibog ko giunsa kumingon ka nga napunta siya, although naaman po'y mga yuta di ay nga although Republic of the Philippines ang tag-iya or ang munisipyo, ang syudad, pero iyang classification residential baron, agricultural, dili siya timberland, dili siya kanang mga submerged, dili siya foreshore, kanang ilawmans tubig ba mo na submerged. Basta yang classification pwede siya mabaligya, pwede manghapon na nato paliton sa gobyerno, no? So magdepende na siya kay wala man gud kaayo takabaw kung unsa ning klasiha sa yuta.
Pero nganong naangkon man ni, it could be anything, no? Di ko ganahan mag-ingon nga, gimaniobra ni Dayon. Kay posible lagi, like I said, nga ang yuta, although Republic of the Philippines, pero pwede mabaligya, ka-alienable and disposable, then it can be sold to a third person. Ikaduhang pangutana, ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byudaha, 700 square meters, ang kang papa og 900 square meters. Ang ako ang tag 1,000 per square meter. Dako-dako sad, no? Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron maangkon og legal papers ning mga yuta. Okay. Ang akong pangutana, kung pag-ingon nimo, pagpalit nimo, okay, mo man ang mangutana jud ko og klaro, kung pagpalit ninyo, kang kinsa nakapangan ang titulo. No? Kang kinsa ngan, Republic of the Philippines ba, sama sa giingon sa munisipyo, or naagyoy title. Title ha, kanang nasa Register of Deeds, nga nakapangan atong byuda, kung kinsa ninyo gipalit ang yuta. Kay kung naagyoy Transfer Certificate of Title or TCT, kanang sa Register of Deeds, then kamo nga buyer in good faith, pwede na mo magsalig nga legit tong yuta nga siya gyud ang tinuod nga tag-iya kay ani manggod ni. Ang best evidence sa sa pagpanag-iya na tug yuta kana gyud titulo. Kay meaning to say nga ang kaning iyahang pagpanag-iya girehistro nato sa Register of Deeds, nahimuan og titulo ug gid-acknowledge pud siya sa gobyerno nga siya ang lehitimo ug rehistrado nga tag-iya anang maong yutaa. Busa ikaw nga mopalit, no, if you are a buyer, pwede gyud ka nga magsalig ug mo rely on the face of the title nga public document man official document maning titulo, siya gyud tinuod ang tag-iya aning yutaa kay mismo ang gobyerno girehistro man, no, ug gi-acknowledge man siya nga tag-iya anang yutaa. Sumunay ako ang pangutana karon ninyo, Loy. Giunsa ninyo pagpalit, gisusi ba na ninyo maayo o gi-check ninyo nga titulado gyud kinsa nga nakarehistro ang titulo, ha? Ikatulong pangutana, unsa may buhaton ako aron makaangkon ko og klarong deed of sale ug titulo ining akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos. Nahadlok ko nga mawala nako ning yuta sa akong mga kamot kay wala gyud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale ug titulo ug tax deck siguro niyang pasabot. Agoy. Ani gyud ni guys ha, maminaw ta. Kana ra bang mupalit tag yuta, dili gyud na ingon ana kadali-dali. Una sa tanan, ang kantidad dili tiaw. Dako kaayo ng kantidad, usahay mahurot atong tinigom, mangutang pata para lang makapalit tag yuta. Maunang di ta magdanghag, di ta magdali, di ta magpadalos-dalos, ato gyud nang susihon ug tarong ang yuta. No, unsaon man nato pagsusi sa yuta. Una sa tanan, tan-awon natong titulo. Naaga ni gipakita nga titulo, i-check ninyo kung kinsa gyoy nakabutang na tag-iya. Ang nakabutang nga tag-iya dinha sa titulo, dapat maugyod pud ang mobaligya. Kung dili siya ang mobaligya, tan-awag na abay sakto nga authority. Unsa may proof na to sa authority nga pwede makaingon ta nga legit ni kanang special power of attorney. So kana kahuman ang kanang kopyas titulo susiho na nato sa Register of Deeds, dili ba ni peke, di ba ni mugna. Ikaduha, tinuod bagyod nga mao ni ang pinaka latest nga titulo kay tingalig nabalhin na nabaligya na day niglain. Or ikatulo, tingalig na ani encumbrance, tingalig di sanla ni, tingalig na prinda ning maong yutaa, no? So, imuha ng tanawo dito ug i-compare na nimo sila, okay? Ato gyud nang tan-awon ug ato gyud nang ipa-check. Kahuman, ang pagpalit na pod ug makadesider na kang mopalit sa yuta, dili pwedeng muhatag kag kwarta nga way papilis. Deed of absolute sale ang tawag ana, dapat notaryado sa usa ka notaryo publiko ug mubayad dayon ta within 30 days sa capital gains ug documentary stamp tax, transfer tax ngadto sa munisipyo ug ato dayong iparehistro kay para mabalhin na sa imuhang pangalan ang maong titulo. Now ang akong pangutana ni Muloy mauni.
gisunod ba nimo nga proseso or wala? Kay wa man kaayo na klaro pod sa imuhang suwat, pero nang hinaot ko nga gisunod nimo. Kay kung wa gani medyo maglisod ta og patay tulo ana or pabalhin ha nya wa sad ko ka sure kung kang kinsa magidi nakapangan ang yuta. Ikaupat og katapusang pangutana, ang akong amahan na hadluksab kay sumpay raman kining yuta nga napalit niya og akong napalit pero nakakuha siya og deed of sale nga na-notarized sa abogado. Very good. Safety na ba ang bahin sa akong amahan? Agoy nga Republic of the Philippines pamandi ay ang tag-iya ani. Dili gihapon ko kaingon kay kinsa may ning baligya sa Republic of the Philippines, si Digong ha or kinsa man ang namaligya, kinsa man ang authorized. Now again, kung titled man gud na under the Republic of the Philippines, most likely di gyud na ano kung ang byuda ninyong gipalitan mo'y mamahimong seller ana, dili gyud na pwede, most likely base na base na ilad mo. Now better duol na lang mo, daghan mang abogado ni Has Davao City. Naawang ko'y bigo kaayo din ha, si Attorney Cesar Jik Europa. May pag-inyo ng duulon, mangayo mong tabang o tambag kung unsaon ninyo, dalha inyo ang dokumento para masusi nimo kay ug di man gani no may pa imuha na lang ng lihukon nga mabawi nimo ang imuhang 900,000 kay sus kadako anang kantidara. That can be your life savings ba. I know kitang tanan ganahan gyud nga at some point in our life, apil sa ato ang pagpanrabaho, ang ato ang damgo, ato ang plano nga makakuha gyud unta. Ug ato ang luna, ato ang yuta, pero dili gyud na ingon ana kasayon. Timani ang kanang inyong kwarta, inyo nang gihaguan. Mao na ayaw mo padalos-dalos, palit og yuta, or anything of value. Baski dili yuta. Auto baron, susiha, usa, o klaro. Ayaw ingon nga kay abi barato, palito nato dayon no, usahay bayano mo baya na kanang mas barato mas makaduda. Okay, mao gyud na ang rule of thumb. Magduda ka nganong barato, yuta good na, mo appreciate na. Okay, so duol og abogado din ha sa inyo ha para ma-check gyud na ang imong papilis and matambagan gyud ka og klaro og sakto kung mabawi ba na nimo ang imong kwarta na lang or pwede ka makaproceed sa pagpa-title anang maong yuta kay makibaw tag kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Chel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw lang at ako. Kaya ko na tanggapin ay ikaw pa rin at nagmahal sa'yo. Sa akin ay ikaw. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka balay nga taga Carmen, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jill. Sure kang buhato ni nato? Ubi,
3 years na gutang mo nag-uyab. Wa pa ba di gihapon kayo saling nako? Pero be, nag-eskwela pa ko og 17 pa lang ko. Pero ako 32 na. Di na ko bata nga. Mudagan lang. Humana mahitabo na to. Ay, chill. I love you. I love you. Be, niabot na gid ang akong gikahadlukan. Nga naman ba? Mabdos ko. Oh. Unsaon man ni nato, be. Sigurado gyud ko kasaban kong mama. Ay kabala ka be. Andam kong manubag anang imong gimabdos. Nakatuog man di ay ko. Kapuyas akong pamati, uy. Jel, anak, Oh, ma. nakabantay lagi ko nimo. Nga pirmi kang magluya. Og nidako-dako sad ang imong tiyan. Pagsulti ra gusto tinuod. Mabdos ka? Ma. Oh, mabdos ko. Kinsay amahan ana, ha? Nga sukad masukad. Wa man ko makabantay nga may uyab ka. Si CJ, ma. Taga Pikas Barrio. Chill, naunsa ka man? Wa man kay gabaws? Gipa-eskwela ka. Pero nang laki naman hinuon ka. Grabe ang akong pagsakripisyo sa trabaho para maka-eskwela ka, Chill. Undang sa pag-eskwela, ha? Ma. Sukad lang nga nahibawan nga mabdos ko. Dili na maayog tinagtanang akong pamilya na ako. Hasta nga akong mga silingan og iyaan. Ila akong gidaot. Pero dili ko kumuundang og eskwela. Bahala na. Pila na lang kabuan og graduation na namo. Mo-eskwela ko bisag tako na ang akong tiyan. Bahala na ako istoryaan sa mga tao sa eskwelahan. Salamat. Huwag ginitambong bisag usa sa akong pamilya. Be, ako na yung mamagpapa. Maayong hapon, te. Kuya. Ni ami kay naka-decide mi. Nga to lang una ka sa amo. Kaya aron inig edad og 18, magminyo na kamo si CJ. Obligasyon ka sa among anak. Kuyog lang una sa ilanak. Kay mga nakay karabarong buwana. Layo ang ospital din sa ato. Maayo man sa ila kay dool ra. Sige, ma. Paita sa daning grikana ni CJ, uy. Sila mo ay nag-ingon nga ari ko din, he. Pero magpailagit sila nga wa sila gusto nga ni ako. Basta mahuman lang lagi ko panganak. Muuli ko sa amo, eh. Oh. Are, kasakit sa kutiyan. Mga anak na matingali ko.
CJ! CJ! Naman, mga anak, ano? Basin! Sakit na kayo kong tiyan! Nagkunti ka sa ospital. Be! Wah! Love sa among baby boy, be. Be, muuli usa ko sa amo, ha? Maayo dito kay naa si mama makatabang-tabang og bantay sa atong anak. Oh, Og, usa pasad, nahibaw na ka nga, wa makagusto ang imong pamilya nako. ikaw, be. Kung mo na imong desisyon. Sige, mudoa lang niya ko sa inyo. Salamat sa pagsabot, be. Unya na lang ta magtipon kung makasal na gid ta. Kay lisod kayo ng ingon ani, uy. Nga nakitipon ko ninyo. Unya, way gusto imong pamilya nako. Naunsa naman ni CJ? Maayo raman pagsukod. Sa una, magsige pagduaw namo. Kaduha sa usa ka semana mo duaw. Pero karon, wa na duaw-duaw. Gaw. Gaw, Chel. Nagbuwag na din mo si CJ? Oh, ha? Ngano nakapangutan naman ka anak, Gaw? Ngano, Gaw? Amo aron na ay makatabang ubantay sa bata. Og ang sabot namo nga unya nami mag-ipon kung makasal nami. Hala, pag-sure gaw eh. Nagkitaan ko na ko siya gabi dito sa gym. Itanaw basket ba? Pero, naalagi siya kaobang babae nga mabdos. Unsa? Gaw, ayaw ragod pagbinuang. Dili na maayo mong joke, ha? Makapasakit kag tao, anak, Gaw. Ako mag-joke gaw eh. Ito, magkomedya ko na mo. Pugunta na siya. Ubaga, kaliti ko nung kanto sa ilagaw. Dili makahimo si CJ, anak, Gaw. Dugay nami. Og may anak nami. O gani, nagplano naming magpakasal. Nakasabot ka, Gaw. Magminyo mi ni CJ. Jel, anak, ginvite og fiesta silang auntie nimo. Mga tuta, ha? Sige, ma. Oy, ni amang gudening akong pag-umangkon nga masinupakon sa ginikanan. Ni graduate nga nagbusyad ang tiyan. Unya unsa naman, ha? Asa naman ang lalaki ron? Ahaw, tuas laing babay, nagpalami. Kay kinimagong akong pag-umangkon, humok og ilong. Ego rang ithan, inighuman biyaan. Dili na tinuod, ante. Magminyo mi ni CJ. Mahal ko niya. Mahal? Ha, ang bugas mo ay mahal, day. Bata pa kaayo ka, day. Uy, og siya matured na. Natural nga ilisan yung kagkaedad niya, di ba? Auntie, nakita na ko siya gahapon dito sa munisipyo. Og may kauban siyang babaeng mabdos. Tinuod kiti ay. Og
Ako siyang atuon sa ila. Oh, chill. CJ? Sudo na dito. Okay. Tinuod gid ay. Tinuod gid ay nga may babae ka ug mabdos pa gyud. Pasiluan ako. Mahal ti ka. Pero natintal ra ko. Ayaw ko ingnan natintal ka. Kay kung tinuod pa ko nimong gimahal, dili ka unta mo patol sa lain, CJ. Imo na lang unta kong giprangkahan nga dili na kanako. Dili kay sa laing tao pa ko mahibaw. Dako na og tiya na imong babay. Sa ato pa. Sa ato pa. Dugay na ko nimong gitontong hayop ka. Sakto ka nang imong gibuhat, Jill. Nagilis kag number ang dili na siya makakontak. Sakit kayo iya gibuhat, ma. Na, adto na lang kata sa syudad. Manimpad dito. Pangitag trabaho aron mabisi ka. Ako lay bahala og bantay sa akong apo. Kay kung naara ka dinhi, simba kog makahuna-una ka nga maghikog. Ma. Di ako'y gamayng kwarta. Gamitan ni. Aron makalukat kag mga requirements. Salamat sa imong gipadanak. O ma, way sa pa yan. Dili lang kayo na dako kay unsaon. Cashier naman ko dinis bakery. Kadiyot sa maha kay gitawag ko sa akong kaubas trabaho. Ha? Papalitan ko ni mo pregnancy test? Oh, di aras butika to pa din hiba. Mauwa mo kumupalit good. Hey! Naunsa man in taon kalis, uy. Ayaw gid padaan ng mga laki, Liz. Be. Ako, no? Sukad ko binuangan sa akong ex. Dili na gyud ko musalig ang mga lalaki. Maayo anak nila, duwa-duwaan na lang. Oh, chill. Chill, naman di ay free BP di sa pharmacy tupad sa ato. Di ka pa BP? Dili ko, uy. Muaut na hinuon ko. Ato na ko, day, uy. Sige. Hi, miss. Atay, free BP. Isuot lang ang imong name o imong number. Sige. Thank you. Kitsa man yung nagsigig panawag na ako, eh. Huwag man ko makailaan, eh. Ako lang ni i-ignore, eh. Oh. Nanawag na sad. Hello? Hoy! Kung kinsa man ka, ayaw pagsigig samok-samok na ko kay busy ko. O kung ex-mantik ka, malipayo na ko human sa imong gihatag nga kasakit na ako, kasabot ka? Grabe ha, sad. Ex na yun. Makik-friend naman ako nimo. Oh. Malita rin ka. Pero cute. Kitsa ni? Si John katong imong gitagan si phone number sa may pharmacy. Hoy! Excuse me. Ni-fill up ra ko ato, no? Dili na ko intention nga ihatag ang akong number nimo, no? Ingin bitaw ko. So, pwede na ko makik-friend nimo? Okay. Friends naman ka, ha? Ha? Manguyab ka? Oh, abi na kong friends na ta. Di am kita magsugod. Pero seryoso ba ako ni Michelle? Seryoso ko, no? Wa nagkilalaki nga serious, no? Michelle. Ako siyang sukton, pero dili na ko seryosohon.
Sige. Gisugot na ti ka. Tinuod? Yes! Day, malihog ko niyo, be. Nanto ko ipakuha mo sa kong boarding house. As kong kabinet. Nabilin mo ng pitaka. Pero di na ko makalakaw kay muin naman ko ron. O ko'y kapalit og sudan kung dito na ko makuha. Oh, sige. Sige dong. Be, ambi ang yawi sa imong boarding house. Asa man ka nga kabinet? Naida ko nga box. At sa may sudan ni. Sinina sa kasal. Og naay mo rag invitation. Come and witness the wedding of Judith and June. February 17 pa man ni. Og karon April na. Sa ato pa. Humananing kasal. Minyo di ay siya. Bakakon siya. Mapalayo ko diya. Dili ko gustong makaguba og pamilya. Og dili na sa ko ganahang maminaw pa siyang explanation. Muhangyo ko nga ibalhin ko og laing branch. Pila na kabuhan ang nilapay. Pero dili paghapon mawa si June sa akong hunahuna. Ngano man ko eh. Dili man unta ko angay masakitan kay dili man unta ko seryoso niya. Pero ngano man eh. Chen. Chen. Musta mo ka? Anong kalit mo kang nawaha? O di na ka matubag sa kumatext yung tubag ni mo? Baga sa kagnaong sa? Mangutana kag ngano? Tungod kay bakakon kang dako. Minyo ka naman di ay. Abi ni mo no? Huwag yung kay kalainan sa kong ex. Parehas mong bakakon. Daan ba dyan ko nga motivasyon nga nung nasuko ka na ako? Ang tinuoday, huwag mo rin ang among kasal ni Judith. Iyan kong ipangkon sa iyang gimagtus. Pero upat adlaw before sa mga kasal, nituan siya ko sa tinuod nga dili ako ang amahan sa iyong kisabak. Chel, huwag ko binuang nimo. Huwag ko makak nimo. Huwag mo tuod ka. Umadayon, muadto ta sa mong dapit. Ipilairat ka sa kong pamilya. Huwag mo tuod ka nga, di pa ko kasado. June! Inipan ko, wala ka na. Kasama mo'y iba. Ni ato gidayon mi, og nahibaw-an gyud nako nga dili gyud ay siya minyo. Og karon, 5 years naming minyo ni June. Og may anak naming babae. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gihatagan ko niyag lalaki nga caring, buotan og mapinanggaon sa asawa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mga kita mga higalang, kaagi ni Chel nga taga Carmen Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Ikaw lang at ako. Naman ang minsay umibig, pag-ibig na Ang maong kaagi kibata no duwa sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handimanan Official Facebook page.
Hangtod sa sunod di kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Habang buhay ay